Salamat Lord sa bagong Bible nga imong gi-provide sa imong alagad. O salamat usab kaayo nga ikaw walay puas sa imong pagkamaayo nga gipakita nimo sa imong alagad. O man igsuon nga dako na kong kalipay pagpasalamat. Sumbi nga Dios nga naghatag sa nato og Bible. Pulong sa Dios man giingon ni Josue nga usa ka sugo dili gyud nato ibulag ang pulong sa Ginoo. O ato gyung himuon ang pamalandong sa adlaw sa gabi. Tungod naon galag igsuon nga nakalampo sila, nakatabok sila sa saad sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Dios wala nila gibulag sa ilang mga baba o sa ilang tibuok kinabuhi. Mato nakaabot sila sa yuta nga saad. Ano guys, yanindot kayo nakabutang kay naay nakasulat stand firm in your faith. But pasabot makita diha sa Isaiah 7 verse 9. But pasabot higalak igsuon nga tingnan ni Isaias ang mga katawhan sa Dios nga kinahanglan gyud mo tuo aron ta malig-on ug ang pulong sa Dios mo ni makapalig-on sa tua. Mo na higalak igsuon nga ikaw usa ka Kristohano no isa ka iglesia sa Dios. Kinaya gyud ang pagbasa kanunay sa pulong sa Dios ug ang pagkinabuhi niini. Og ayaw himuha nga tama ra ka sa pagpaminaw kung dili naingon sa Book of Revelation 1 verse 3 nga bulahan ang nagabasa ug ang nagapaminaw ingon ug ang nagabuhat niini. Muna higalak igsuon nga atong basahon ug maminaw ta ug atong buhaton. Ingon ana kung tinuod ka nga Kristohanon mao na ang buhaton sa atong kinabuhi aron ta maluwas ang pagtuo. Yes, Ginoo hantod sa adlaw sa pagpadayag. Salamat igsuon po kay Drio. Thank mo, tanan, God bless.